I know si Lord na mga istorya karong gabi. Amen? Thank God, it's Friday. Again. Di ba? Kisay mapasalamaton na Friday na sad karon. Especially kasi weekend, di ba? Weekend ugma, manlaba o makapahuway or matulog og dugay, di ba? Tama? You know, sa UAE, every Friday, we celebrate also every Friday, mingon yun may, yes, thank God. Friday nga naman, kay ang Friday dito, it's equivalent dire Sunday. So ang among church service sa UAE, sa Abu Dhabi, is every Friday. So, kinsa expectant karon na makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Amen? Kinsa expectant? Is Ginoo ba? So, na ko rin napita. Ga-expect ba mo na makadawat og revelation sa Ginoo karong gabi una? Muraginay man. Isa pa. Ga-expect pa mo? Oh, wow. Dali napita. Ga-expect pa mo? And lastly, wow, praise God. So, nindot kay sa mata no na mintras bata nata diri. So ingnay mong tapad, nalipay ko na niya ka diri. I'm glad you are here. Amen. So kinsa mga diri, mga bago, first timer na nakasulod sa Y-Act. Pataas ang kamot kung pwede lang. Gusto lang ko makita na may mga first timer. Wow, praise God na isa. Di ba? Ang pulong sa Ginoo, isa lang na magbalik siyang gingharian ang sa taas, nag-party-party ng mga angels, di ba? Amen? So, I hope na next time, ma-encourage mo na makadungog o ma-encourage mo na mag-invite ng mga VIPs. Because why? Isa ang reason sa pag-appeal sa ngani na gathering, fellowship, para magkabaton o pagtuo diya sa Ginoo. Sa gingon sa Romans 10:17. Faith comes from the hearing and hearing the word of God. Kailangan makadungog. Dagan kay karon na tao na kailangan og Dios. Amen? So, I expect na next Friday, dagan kay mga VIPs. Amen ba? Uy, nahilom bigat. Nahilom kalit, no? So, okay. So, bago tayo magsugod, paila-ila rin ko, nakalimot ko. Ako rin si Kent. Kuya Kent lang. So, Pastor, si Juan to. But ako si Kent, and nagdako ko diri sa Pagadian, and this is my church also. Nung katong bata pa ko, para sa inyo, nag-serve, and nalangyaw ko, nadto ko sa Abu Dhabi, nadto ko nagtrabaho, nagbakasyon lang ko. So for the next week, mubalik na sad ko. And sa privilege na i-invite ko ni Juan and ni Pastora Weng, ni Pastor Juan, na mag-share diri sa pulong sa Ginoo. It's a bit nervous, syempre, pero I know that God will speak sa inyong tanan, dili ako. Amen ba? So, bago tayo magsugod, I just want to open it with a prayer para mapanalanginan ta. So, let's pray. Heavenly Father, O God, Lord, we thank you, O God, for this night, this wonderful night, O God. Salamat, O God, sa provision, O God, and favor for the whole week, O God, na maghihatag, O God, sa mga matag kinabuhi. And Lord, now we are here. We open our heart and we expect something from you, O God, tonight, Lord, na ma-receive na mo, O God. Lord, I pray and we acknowledge the presence of the Holy Spirit to dwell in this place, O God. Lord, we ask for your wisdom and your knowledge na masabtan na mo, tanan na mo, O God, na madunggan, O God, diya kanimo, Lord. Ikaw lang ang maitaas sa lugar na to, O God. Pangalan lang ni Kristo, wa na ilain, Lord. Salamat, Lord. This I pray in the mighty name of Jesus. Amen. So, murang hilom lagi kayo. So, okay. So, ready na ba tanan? Note takers are history makers. Amen? So, I believe na may mga notebooks dira or notes sa inyong mga cellphone na pwede natong balikan ang atuang isulat nato ang mga madunggan nato karon. So, pwede nato malimtan. Amen ba? So, tech team, pero papatabang na lang ko ha. So, tonight, I want to share with you, siguro nakadungog na mo ani, in John chapter 2, verse 1 to 5. Siguro, permitin ninyo ni madunggan, every time magwali ang mga pastors dire or yung leaders, John chapter 2, 1 to 5, it's the first miracle of Jesus sa ministry. Kasi nakadungog na the water turned into wine. Yung amen. Kasi nakadungog na chapter. So, but this time, I want to
giputol na ko 1 to 5 because wala ko'y gusto na idiin na to. Okay. Nabay NLT, Sol, para sabay ta. So, okay, so let's read. NLT na ba? Ayun. Okay, let's read. Verse 1. So, dungan ta ha? Verse 1. Ready, set, go. The next day, there was a wedding celebration. But his mother told the servants, do whatever he tells you. Amen. So, verse 1 to 12, ana, ang kasunod, ana, it's a miracle na ang water, it turned into wine. But now, I want to, diri lang ko gusto mag-focus to 1 to 5 because why? There is something in this passage na gusto na ako i-share sa inyo mentras bata pa mo, and even sa akong kagulingon, bata pa magyapon ko. Parehas naman ta mga bata diri, wala mga tigulang diri, di ba? Amen? Amen. Di ba? Puros mga bata. Gusto ko na i-share ni because I believe itong nabasa ninyo, it's a wedding, di ba? Ingon sa verse 1, anay wedding na giapilan sila Jesus and his disciples, invited sila. You know, Bible scholars said, nagtuo sila na kaning wedding na it's a Mary's relative. Pamilya lang ni sa side ni Mary. Mo lang na-invite sila Jesus. Di ba? Anin na time. And di ba, kung mo kasi sa ka-birthday, dili man jud ka maka-invite na nakay uban disciples, nakay uban kuyog. Posible kung di nimo kaila tong di nimo suod ang birthdayan or gikasal. So aning panahon na invited sila and relative nila Mary ni na time. And this time, kung mabasa ninyo, naputan so Jesus' mother told him, they have no more wine. Sa tunga-tunga sa selebrasyon, nautdan og wine, nautdan og Coke, nautdan og Pepsi, ang party, ang wedding. Then, nautaan si Mary, gingnan niya si Jesus, and siya, Jesus, wala na'y wine, wala na'y ilimnon. And she expect na naibuhaton si Jesus. But this time, sa gitubag ni Jesus, sabi niya, dear woman, that's not our problem. Minsan kung basahon ni mo siya literal, muna siya, pero kung karon pa, harsh kay si Jesus din na time, gitawag niya yung mama, biological parent, mother, na dear woman. Pero, you know, sa panahon nila, ang dear woman, it's a high respect na siya. So, dili na siya ingon na walay pamatasan si Jesus aning panahon na. No, it's already used by some prophets like Elisha, noong time na nakita to niya babae na sa oil. Di ba? So, gamit mo na niya yung dear woman. So, sa panahon, it's already a respect. So, di tama tingala ng anong dear woman ang iyang giingon, di ba? And, ang sige niya, sunod, my time has not yet come. So, ibig sabihin, ipahulat niya. Pinahintay niya si Mary. Oops, di pa na ako panahon. Ano siya? So, muna ang topic karon is wait on God. Wait on God. Amen? Magulat ta sa Ginoo. Kinsa may gusto, I believe na almost tanan tao, nature na di gyud ganahan magulat. Kasi gusto magulat. Labaw na ka ng textan bitaw ka, replyan ka, going na me. Di ba? Di ba? Kanayana na mga reply, sigurado, o nagina ba? Naligo pa. So, why? Ganun ituro na ko karon ang waiting because it's an important part of our life. You know, sa tinuod lang, sa tibuok kinabuhi nato, ang pinakadako yun na time, na portion is ang pagulat. Pagulat sa sasakyanan, dito sa UAE, pagulat sa bus, dugay kayo, isang oras magulat mi dito. Excuse me. Isang oras mi magulat. And especially karon na technology, paspas na ang panahon. Di ba? Sa YouTube pa lang, di ka ginahan na mag-buff, mag-loading. Ginahan ka, paspas ang internet. Munang ang tao karon di na ganahan magulat. Pero you know, this is important character development kani pagulat. Nga naman, kay diri man ka matest ang imong faith imong character. Tama? Kanang pasensya nimo. Nakasanay na ba mo lang magulat kasi sa katao na dugay kayo? Di ba? Matest man ginong pasensya. Amen ba? Ilom kayo. Di ba? It's a test. Munang gusto na ko, karon pa lang, matun-an na to ning pagulat.
You know, kabalo mo muna, there's a lesson you can learn only in waiting. Amen? Naay mga butang na itudlo sa Ginoo sa imuha, pero naay butang na matun-an nimo only sa pagulat. Ug di nimo makita sa lain. And we will talk about it na anong pagulat, anong importante kay sa kinabuhi. And we need to know that every people, kailangan may bawaan nila na naay diferensya ang no ug not yet. Sama sa giingon ni Jesus na not yet. Dili ingon na ang tubag sa Ginoo sa imong pag-ampo, not yet, I know na dayon. Usahay man gud, ampo ta, dahil pag not yet dayon, masuko na ni Lord, no na imo pagtanggap ba, pero not yet pa rin sa Ginoo. Kay ngano, gusto niya magulat pa ka. Di ba? Ang kabalo ka kanang dili ta mahulatonon, it causes us many problems. I will cite example. Ngano kanang di ka kabalo magulat, it causes many problems. I believe mga estudyante na dire. Di ba? Estudyante. Kanang nakay gusto paliton, mangutang na lang ka. Boom. Kasi nangutang para lang makapalit. Magpalitin ako, ano ba? Sapatos ba? Cellphone ba? Naibago karon, Huawei Pro. Di ba? Mapangutang tama para makapalit ta. Di ba? Hindi makahulat. And magkautang-utang. Amen? Di ba? Namayana. And so pa, sa mga young professional, mag-credit card. Swipe. Kasulay ko na sa una. And nalubog ko sa utang. Karon wala na credit card. Sa UAE, grabe. Di ba? So, kana laging madali ang sahod, magsupa imo sa gasto kaysa sa imong sahod. Amen? And especially, prone kini sa mga kabatanunan. Relationship. Uy, hilo man kayo. Tama? Kaya hindi ka kabalo magulat ba? Pag mo-graduate na lagi. Di ba? Amen? Okay ra lagi na. Tama? Wala dagang kayo na nag-cause of problem tungod anang dili mahulutunon. Nakasulay na ba mo na kanang imong ampo ba? Nakigiampo sa Ginoo na gusto na ka na ma-answer dayon pero yung tanaw ang Ginoo murag wa gadali. Nakasulay na ba na kanang murag Lord mo wa makagadali? Because why? Pwede nimo padalion ang ubang tao sa imong atubangan, sa imong paligid, pero you cannot rush God. Because why? God is always on time sa atong kinabuhi. Amen? And some of us right now are in a waiting room. Naata karon, dili ko mutuo na dire, matag-isa dire, walay gihulat. Dili ko mutuo na, wala ko gihulat karong panahon na. Dili ko mutuo. Why? Tanan ta na ay gihulat. And kasalay na mo na sa bangko, hatagan may priority number na nagulat mo tanan. Kita tanan po, ingana karon. Ngano, nagulat og trabaho, nagulat mo graduate, magulat kung kano siya maabot. Uy, relate dayo na, no? Nagulat og success, blessing sa pamilya, bisag kung dili si Mua, nagulat kasi mo papa na ma-promote siya. Tanan ta diri nasa waiting room. And I believe that God want us to wait because why? Ngano gusto man siya na magulat ta? Because if He answer always our prayer instantly, we will be a selfish little brat. Amen? Tama? May spoiled ta. Nakasalimuan ng bunso, na spoiled kayo na pag unsa iingon hatag dayon. Mo nang gusto ang Ginoo gusto na magulat po ka usahay. And even Mary herself, nagulat siya. Amen? So muna atong matun-an karon na kailangan nato magulat, dili nato himuong vending machine ang Ginoo. Kasalayan mo na vending machine sa eskwelahan na manghulog lang mog Jays, uhulog ang Coke or Sprite or bottled water, di ba? Or ATM machine na pag narakay kailangan magtura ka, wala man siguro nagtambay ATM machine karon. Dili nato pwedeng hanaon ang Ginoo na kung natay kailangan datura ta madto. Amen. So karong gabi una makabatunta na anaata sa waiting room, makabatunta og pagulat sa timing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Para po na ng mga ablumaning magsasaka, nagtanom sila. Dili man siguro pagtanom nila ugma, harvest na sila. They will wait for a delay of time, a season para mag-harvest mo ani. Amen. So I will give you tonight, I will give you 4 points that unsa atong mga buhaton while we are in a waiting room. Di ba ako ganiya nagtuo ko na natay pangulat karon, nakagihulat na promotion o kabalo na healing, simong kagalingon, success, job. And natay dapat buhaton di ay habang nagulat ta. Dili ta pwede mag-antay. Di ta pwede mag-antichrist.
na mag-antay ba? Antay-antay na lang. Diba? Dalit ay buhaton dapat. And I will give you 4 points. W-A-I-T. Wait. W-A-I-T. So, ito muna yung upat na kailangan natong buhaton while nagaulat kasi mong pag-ampo sa Ginoo. Okay? So, ready na ba ang mga notes diya? Amen? So, una, W. Write down the lessons I'm learning. Write down the lessons I'm learning. Excuse me, sorry. Sa Bisaya pa, isulat ang mga natun-an nimo. Amen? Ngano? You know, it is extremely important in building your faith na isulat nimo imuang mga natun-an. Amen? Napaka-importante ni sa imong pagtuo na mo grow. Ngano man, because waiting is a season to listen. Kana din nagulat ka karon, mo rin na ang time na maminaw ka, especially sa Ginoo. Amen? A season to learn. Dili pwede na kanang time na nagulat ka si mong job, wala pa kay trabaho, dili pwede na wala kay matun-an. Dapat na kay matun-an ang mga panahon na and use that time because when you're listening and learning, you need to write it down. Kailangan na to isulat. Lord, kani mga panahon na nagulat ko, kailangan nimo isulat imo unsay mo matun-an ana. Di ba? Because why? God has something to teach you before He answers your prayer. Ang Ginoo usahay na ihatag si mo na matun-an nimo before niya i-grant imong pag-ampo. Unsa man imong pag-ampo karon trabaho or blessing or promotion, na minsan usahay na instant prayer na ma-answer dayon, pero usahay na gusto ang Ginoo na ma-experience nimo na matun-an nimo ba? 'Di ba? Na matun-an nimo usa niya i-grant imong prayer. Because why? He is more interested in your character than your request. Ang Ginoo mas interesado sa imong karakter kaysa sa imong pag-ampo, sa imong mga gusto. Ngano man, ang mga gusto nato kayang ihatag sa Ginoo instantly. Pero ang karakter niya yung gusto makita sa tuwa, daghan kayo na nag-ampo, gi-grant ang request, Lord, hatagi ko 1 million, gihatagag 2 million, sobra pa. Paguman, nawala na. Lord, paghatagan ko nimong trabaho, Lord, pag makapasar ko aning subject lisod kayo, anatomy or accounting, Lord, sigurado Lord, mag-serve na ko sa imuha. Pero tong gi-grant na dayon, nawala kalit. Wala nakalimtan ang gipangako po niya sa Ginoo, na musimba siya, na magpadayon siya serve sa imuha. Tama? Na may nga na tao, no? I believe wala ni dire. Amen? Wala nga na karon na mga pag gina-grant na, nawala, nagkalit. He is more interested in your character. Dili siya kanang request nimo, gamay ra kina sa Ginoo. Pero ang gusto niya makita ang atoang karakter. Kinaiya nato towards that blessing. You know what happen if you don't write it down? Unsay may tabo kung dili nimo isulat ang mga learning ni mga tun-an, maparehas ta sa Israelites na 40 years nagtuyok-tuyok in the wilderness, sa desert. Nganong 40 years man sila, instead na 11 days trip lang unta to the promised land, kung nakabalumuan na story, na Israel sa una, gipangakuan sa Ginoo o promised land, 11 days lang unta, pero 40 years man. Instead na datura unta dapat sa padulong sa plaza, tuyok, nabot og iligan. Why? Because they always complain. Lord, quail na po imo ipakaon sa mana na sad. Di ba? Perminti na lang nila complain sa mga na lesson na natin. Wala nila na wala sila nagpasalamaton. Di ba? So, God will take you over and over again kung dili na nimo isulat. Especially like karong adlaw. Lord, wala kay kwarta. Then God instantly provide you. Bisa gamay lang. Wow, Lord, you always provide. Isulat nimo. Kaya napaka-importante ang journal sa devotion natin. Kasi mga nagdi-devotion dito, di ba? Tagalog. Kasi mga nag-devotion, ingon og amen. Importante kay sa leader, gina-push nila ang devotion, especially the journal. Kay dara nimo isulat. You know, journal and diary is different. Diary is a list of event na nahitabo sa mong adlaw. Like, karong adlaw, nakita na ko si crush. Muna yung mga diary. Pero ang journal, it's a list of lessons na imong matunan. Like, Lord, karong adlaw, bisag wala ko'y kwarta, gihatagan ko nimo kusog.
Atun-an nimo, Lord, ikaw gyud ay mag-provide sa akong kinabuhi. Amen? I can do all things through Christ. Muna yung journal. Kaya napaka-importante na natay journal. Now, I will back up a verse, Numbers 33 verse 2. Numbers 33 verse 2, na nga nung dapat isulat nato ang mga natun-an nato na lesson. Pwede ba, Numbers 33 verse 2. NLT yapon. Amen. Natin yung tun-an? Seryoso mga ayun. Numbers 33 verse 2. Muna yung time na kay Moses, na sila sa wilderness. Kasi gingunit din ni Moses, at the Lord's direction sa Ginoo, Moses kept a written record of their progress. Habang padulong sila sa promised land, ginasulat niya ang mga record sa ilang progress. Diba? These are the stages of their march identified by the different places where they stop along the way. Unang kailangan nato isulat atong journey sa atong pagkakristohanon. Dili kay kalimtan nato, gikalimtan na overcome na nato ang pride, balik-balik na sad kay wa nato gisulat, di ba? Amen ba? Amen. You know, a little lesson leads to big success. Muna importante kay isulat nimo bisag gamay kina lesson sa imong kinabuhi, kay it will lead you to big success. Dili ingon na dagko lang na lesson imong isulat, also the little lessons. Amen. So umo yung una, write down the lessons I'm learning. Number 2, the A is act like I already have it. Amen? Act like I already have it. Kasi tayo tawagan this is called faith. Magkinabuhi ka magkinabuhi ka, kasi Bisayaan magkinabuhi ka na naanan nimo bisag wala pa. Amen? Dagan karon sa kalibutan, na naigihulat na panalangin sa Ginoo, pero sige og reklamo, di ba? Daghang kay og sig pangutana, di ba? Ngano Lord, ngano? Kadua, daghang kay og kabalaka. How Lord? Unsaon man nimo Lord? Unsaon man nimo pag-bless ako Lord? Unsaon man nimo paghatag? And lastly, daghang kay reklamo, di ba? When Lord kanusa man nimo i-grant. Why not instead of mabalaka ka, magreklamo ka, mangutana ka sa Ginoo, why not act like you have it? This is one of my favorite verse and life verse, Mark 11:24. Kasi nakabaluan Mark 11:24. Sa gingon dia, therefore, I tell you, you can pray for anything, and if you believe that you receive it, it will be yours. Muna giingon na faith. Diba? Tanaw na to ang tenses na gigamit dire. I tell you, you can pray for anything. Nagampo ka. If you believe that you received, past tense, right? Pag abot dire, it will. It means, it talks about present tense, future tense. So, unsay pasabot sa Ginoo dire? Believe na naanan nimo karon bisag wala pa naabot. Ingana dapat. Kung natay giulat karon na promotion sa atong kinabuhi, believe na naana sa imuha, bisag wala pa. You know, thanking God, kanang magpasalamat ka after He answers your prayer, it called gratitude. Kanang magpasalamat ka sa Ginoo, kay nadawat nimo ang imong pagampo, gitubag niya, muna gitawag na gratitude. It means magpasalamaton. Pero, thanking God before He answer your prayer, it's called faith, pagtuo. Nagpasalamat na karon, Lord, may mo kong manager someday. Amen. In Jesus' name. Lord, makapasar ko di ba? Ikaw kung pag-graduate tayo nag-college, act like you already have it. Kung ikaw inhinyero ka, engineer ka, karon pag kinabuhi na engineer. Kung gusto ka maging manager in the future, karon pa lang magkinabuhi ka na manager. Dili pwede like kung senior high ka, kuha na kurso is may estudyante dire, nurse, karon pa lang, mag-research na ka kung unsay mga unsa nurse, as a nurse, unsay mga dapat buhaton as a nurse. Amen? Karon pa lang ginawa na nimo ba? You're living with it in your dreams. Dili kay pag abot pa lang dito, usa pa ka mag-ready. Di ba? I'll cite an example. Kanang kita man tanan siguro dire, nakikita og buros. Tama? Sa una, karon na may 40 na makita na nimo ang bata sa sulod. Pero sa una,
They believe na sila'y bata, pero di nila nakita. Amen? Nga nagyan po na ito pagtuo dapat. Lord, wala ka man karon pero kabalo ko naa na. Amen ba? Di ba? Ano sa gibuhat sa pregnant woman? Nag-prepare na. Wala pa lang ang 9 months na nagipamalit, na yung mga gatas na gipamalit, di ba? Advance, mag-isip. Ang mama, dapat nga nasa ta. Wala pa lang, Lord, pero nag-prepare na ko karon. Amen? Di ba? Even si Abraham, gingnan siya sa Ginoo na 100 years na yung edad. Gingnan siya sa Ginoo na you will be a father of all nations. Pero wala siya anak pa atong panahon na. Siguro, Abraham yung pangalan, nag-change yung Abraham. Siguro atong panahon na, kung magsuri-suri siya sa baryo o magtugway siya siyang tupa, putanaon siya sa mga silingan niya, Sir, si ngalan mo, sir? Mga siya, Abraham. Asaw na, may mga meaning yun ang ngalan. Mutana ang silingan. Kasi meaning ng Abraham? Father of all nations. Mutana ang silingan. Pila mo yung anak ni mo, sir? Wala palagi? Di ba? Murag, katawanan kayo ba? Murag, Father of all nations ka niya, wala kay anak. Pero, si Abraham, nagpadayon o kinabuhi na Father of all nations siya. Na darating ang panahon na ibibigay ng Diyos, nag-iisang anak niya. Amen? The promised child. So, motong pangkadua, act like I already have it. Nakagipangayo sa Ginoo karon. Pag kinabuhi na karon, nasa mo promotion, karon pa lang, porsigihin na imong trabaho. Sa imong eskwela, gusto kang may imong manager, nurse, engineer, sa paman, accountant, CPA, karon pa lang, pag-research na ana. Pag-prepare na. Amen? Sa mga estudyante. So, pantulo. Muna yung pantulo. I imitate the habit of people that have strong faith. Imitate the habit of people that have strong faith. Kasi pasabutan imitate daw, sunduga ang mga tao diri sa sulod sa simbahan o sa imong amigo na kusog o pagtuo or strong faith ba saan na dakong pagtuos diya sa Ginoo. Ayaw pag-imitate ni Daniel Padilla. Or yung mga di ba? Diri sa simbahan, dili ni siya idolatry but it's like Apostle Paul nagiingon, imitate me as imitate Christ. Nga naman, kana imong gi-imitate karon, kana imong gisundog karon na leader, especially your leaders, your pastors in the church, muna sila nag-imitate po na sila kay Kristo. Naala sila Christ-likeness na makita silang kinabuhi. So you can imitate them because wala na sila gabuhat silang kaugalingon because they all only focus kay Jesus. So imitate, nakayulat karon, Lord, down na kay ka, pangita og mga tao diri, especially your leaders. Lord, nakaka-remember ko sa una, 2015, na ako sa UAE. And ang time na to, sa una, gusto kay ko mag-share ba? Nako'y desire sa akong kasing-kasing na gusto ko mag-share. And wala pa ko'y hanaw. Parang sa mga punta, sugod biya punta, walay hanaw sa pulong sa Ginoo. And among pastors, which my mentor, gyapon, dito sa UAE, every time na mag-preach siya, nag-desire sa akong heart na, Lord, gusto kay ko maparehas niya. Na pareha ka nimo. Di ba? And 2015, 16, 1 year, Lord, unsay pambuhat niya, gusto kay na ko sunon, no? Find the pattern and skills and habit sa kanang tao na imong gisundugan. Unsay devotion siya everyday, sige ko pukuta na, pastor, unsay ginsan yung devotion, sige pukuta na kay gusto ko lagi ko na mag-share sa pulong sa Ginoo and praise God. Now I'm sharing it. Di ba? Imitate the strong faith na nagulat ko ba na gusto ko may imong leader. Karon na imong akong leader, glory to God. So, karon kung nagulat pa ka, when you are in a period of waiting, you should look around and find a stronger Christian. Amen? Kailangan libot ka, ngita ka, especially your leaders, cell leaders. Kasi may nabilong na sa cell group dire, life group. Tasog kamot. Almost tanan. Katong mga wala pa, encourage you na you find a cell group. Dira jud ka mo grow, gusto ka mag-desire na mag-share sa word of God, gusto ka makatuon sa Ginoo, makaila sa Ginoo. Muna encourage you na maapil og cell group. Nganong imitate, I will give you a verse, Hebrews 13 verse 7. Kaya nganong kailangan nato, ana si Apostle
Hebrews 13 verse 7. Ano siya dire? Remember your leaders who taught you the word of God. Hinumdumi mo mga leader na nag-share sa pulong sa Ginoo. Think of all the good that has come from their lives and follow the example of their faith. Giingon sa Biblia na, follow the example of faith na nadiya sa inyong leader. Amen? Unsa man ang mga habit di ay? Unsa man ang giingon ako imitate kuya, unsa man ang mga habit na kailangan ako i-follow sa mga strong Christian? Makita nimo ni una, keep on praying. Kani dapat ang isa ka strong Christian pirmi nagampo. Amen? Matthew 7:7 sa giingon dito. Keep on asking, knocking, and seek, di ba? Do dapat ang strong Christian naingani na habit, maampuon. Tapikay mo tapad, dapat maampuon. Amen? Pandua, unsa may mga habit, ito isa pa, keep on serving. Mintras gaulat pa ka karon na mo graduate ka sa imong college, keep on serving kapatid. Keep on serving. Dili ingon na, Lord, mag-serve ako pag dato nako. No, karon pa lang na wala pa naabot ang gihatag sa Ginoo sa ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi, pag-serve na. And I'm glad na naa ka diri. Ang mga musicians, di ba? The tech team, tanan na nag-serve diri sa YAC. Nganong kabalo ba mo na ang waiting is also serving. Di ba? Kabantay mo ng waiter, nganong gitawag man sila waiter na tag-serve man sila. Instead na ikaw may di ba, nag-order ka, ikaw may gahulat. Di ba? It means waiter is also a server. Kung nagulat ka sa panalangin sa Ginoo sa kinabuhi, pag-serve. Amen? Unsa mga habit of a strong Christian? Keep on going to cell group. Uy, pirmi gaadto sa cell group. Tama? Tapigay mo tapad, cell group daw. Dugay natin wala nakita. Di ba? Keep on going to cell group. Hebrews 10:25, sa gingon, and let us not neglect our meeting together as some people do. Ayaw na i-neglect. It means ayaw pasagdai ang kanang pag-adto sa group. Ayaw walang bahala ba. Dapat importante na, dapat di na makompromiso, especially the YAC, your cell groups, the Sunday service. Diba? Kung pwede, di rin na lang ka matulog. Amen? At sa pa mga habits sa mga strong Christian, keep on sowing. Nag-tithes and offering. Diba? Nagtanong ba? Nag-sow. Diba? Nag-sow o kamayuhon sa isikatao. Unsa pa? Keep on believing. Dapat nagtuo sad na imong gi-imitate na Christian, na leader, strong Christian. Dapat na ipagtuo yun. Okay? Amen? So muna ang pangtulo, imitate. Dali na kita no. Imitate the habit of people that have strong faith. Amen? Dali na ba kita? Okay na ba, Pastor Juan? So balik ko na to. Unsa tong una? Unsa tong while you are waiting, unsa imong dapat mga buhaton? Una, write down. Pangdua. Amen. Pangtlo. So, dapat tayo nasabdan? Kaya kung wala, closing prayer na ta. So, muna ang pantulo. Ang lastly, the T, and the word wait, trust God instead of panicking. Amen? Trust God instead of panicking. Kung sa giingon sa Proverbs 3 verse 5. Proverbs 3 verse 5. Ito na basahon na ito tanan. Sa well-known verse. Di ba? Yun. Sa giingon dra. Trust in the Lord with all your heart and do not depend on your own understanding. Di ba? Kasi siguro nakamemorize ko daan eh. Trust in the Lord. So, while nakigiulat ka ron sa imong kinabuhi o sa ubang tao man o sa imong papa, sa imong mama, sa imong pamilya, nakigiulat sa inyong pamilya na may tabo na dunggon sa Ginoo, trust God. Amen? Duwara gyud ang imong duwara gyud na akong maingon na two facts that you can trust God. First is, God is never in a hurry. Ang Diyos, wala gadali. And the second one is, God is never late. So it means, God is always on time.
He is always on a perfect timing sa atong kinabuhi. Amen? Mo gina masaligan gina nimo, wala kadali ang Ginoo, wala po siya na late. Pero usahay mapangutan nata, Lord, na yung mga instances na mura og late lagi ka, Lord. Nakasalay na mo ana? Nakasalay na mo ana? Na namoy giampo ba? Namoy gidugay na kinampo na hadkar wag yapon. Lord, ingon si brother kan on time ka. Dili ka late, wala ka nagdali. Pero nganong maning murag delay na lagi ni Lord. Murag sobra na lagi ni kadugay. Nakasulay mo ana ako, nakasulay ko ana. Kamo? Di ba? May mga instances na Lord, mura lagi ka og wala ka duhog sa kuha. It appears that God is late. Kasi, masabot ana, I tell you kapatid, it means He is preparing you for a miracle. Amen? Kanang panahon na, Lord, murag wala naman ni. Klaro. Because why? God is preparing you for a miracle. I will cite you an example sa Bible, John 11, chapter 11, kung basahon na nimo, di na nato i-flash na. Pero kung basahon na nimo, it talks about life of Lazarus. Kasi kailan ni Lazarus? Ito na ninda diya sa gawas. Di ba? Kasi nakailan ni Lazarus, a close friend of Jesus. And kaniyang kinabuhi, muna giingon na example yun na ang Ginoo dili gid siya late, dili gid siya gauna. He's always on time. Why? I-share na lang ako, summarize na ako. Ang kinabuhi ni Lazarus, anytime na sa chapter 11 sa John, si Jesus is nasa out of town. And si Mary, which is not Mary na yung nanay, Mary Magdalene, and Martha, gingnan niya si Jesus, gipadalaan niya messenger na namatay na si Lazarus, gasakit si Lazarus. Pero niya na si Jesus na dili siya mamatay. And after 3 days, may balik siya sa lugar nila Martha, sa balay nila, ana siya sa mga disipulo niya, ana siya, okay tara, pukawon na nato si Lazarus. Nag-expect ang mga disipulo pukawon, natulog rasul si Lazarus sa tuna time. Diba? Pero, ang buot pasabot sa Ginoo, patay, abalo na siya napatay. Buot pasabot ni Jesus is, patay na gid siya. Pag abot na dito, naghilak si Martha and Mary, Lord, ulahin naman kay ka. Patay na siya. 3 days na siya sa 3 days or 4 days, bahok na kay siya sa lubnganan. Pero, muna iingon na, Jesus, His goal is not to heal Lazarus that time. His goal is to have a miracle. To raise him from the dead. Amen? And sometimes sa itong kinabuhi, nga makapakutan natin, Lord, it's so bad. Lord, it turns out so bad. Your decision turns out so bad. Lord, murag wala na good ni pag-asa. Pero ang Ginoo, kapatid, ang Ginoo, bro and sis, dili goal sa Ginoo na isagot ka. He will, yung goal niya sa kinabuhi is a miracle. Amen? Kasi gustong miracle sa itong kinabuhi. Amen? Di ba? Anong time na to? Yan na siya, comfort Lazarus. And glory sa Ginoo. Grabe, miracle, di ba? Sobra kaysa sa answer sa prayer. Mas sobra. Ipakita lang yun na ang glory sa Ginoo atong panahon na nagibuhi niya si Lazarus. That's why, kapatid, kana may mo pag-ampo karon, imo paggulat karon dugay na kay na 20 years ago na or 10 years or 1 year, kung gihulat na nimo siya, dugay na kay nimo siya gihulat. Ang Ginoo maghatag og miracles sa imo. Don't just ayaw lang jud biyahe imong pagtuo, imong faith, make it strong. Amen. Kabalo mo ang Ginoo, kabalo na siya sa atong kinabuhi. Ugma, sunod semana, sunod bulan, sunod tuig, sunod decade. Nakaplano na ang atong kinabuhi siya makamot. Jeremiah 29:11, di ba? Life verse. Na plano ang Ginoo sa atong kinabuhi. And tuuhi na mga igsoon. Karon paumanay nako. Always remember na we are all in a waiting room. Atong gingon og ganiya, naata sa isa ka bangko na may priority number. And dili lang ikaw, dili lang ako, dili lang ang pastor ang nagulat. Pati ang mga disipulo sa una nagulat sad. The prophets, the mighty men, even David,
nagulat sa plano para mahimo siyang king. Amen? Joseph also waited to be a governor in the Egypt. Amen? Abraham, Sarah, 90 years old. So, ingay mo kagalingon, magulat ko sa Ginoo. Amen? Dili ingon na, dugay na kina, gusto mo magulat 100 years? Parehas ni Abraham? Wala pa man siguro na 100 years ato pagulat, no? So, don't give up your faith, kapatid. Ayaw, ingna na, Lord, grabe na akong hulat. Butanon ka sa Ginoo, pina nakabulan. Last week pa, Lord. Last week pa lang, di na kaya. Grabe. Even the mighty men, no? Always remember that you are in a good place. You are in a good company. Kaya yung pagulat ni mo karon. Why? Because disciples, the mighty men ang giingon ganiya, nagulat sad. So it means, oy, okay, na ako diri sa saktuling lugar. Ama? Amen? So fight the good fight of faith, kapatid. Ipaglaban na imuhang faith. Bisag lisod na, bisag, Lord, mo lang ni ang kwarta pamasahe na I remember na nag-serve ko dito sa UAE, wala ko trabaho, 6 months. And lisod kayo, wala trabaho sa gawas. Kay gastos gyud. Wala ko trabaho gyud, as in 6 months wala ko trabaho, wala ko sahod. Pero, you know, I always keep on serving. Remember na ako ni na keep on serving. Na bisag walay trabaho, walay kwarta. Ga-serve Japan ko, init kayo. Alam mo, ang init sa UAE is 50 degrees Celsius. Nga na kainit. Dire, murang pagdire, mula kalaka ko, murag wala lang. Pero dito, init yung kayo. But usay, magdala ko gitara. Bato mi sa park, wala pa mi balay. Di para diri na, may masilungan. Sa park kami. Init kayo, mag-gitara, tulo-tulo ang singot. Di pa kuman, magturo, mag-share pagit sa Word of God. Pero I keep on fighting sa kong pagtuo. Lord, nakabalo ko. Maabot ang panahon, kanyang pagulat, dili ni ma-in vain, dili ni mabaliwala. And you know, ay naabot sa time na gistorya na ko ang pastor, di na ko ganahan mag-stay there, gusto na ko muuli. That was November. You know, kabalo mo, gihatagan ko og time sa among pastor for 2 weeks. Ano mo sinitabo? For 6 months, gihatag sa akong naka-i-visa gyapon ko sa company. Gihatag sa company ang 6 months. Nasahod na ako. Wow. Di ba? So hulat lang yun. Pag-check na ko sa ATM, di ko katuo. Kaya 6 months sa sahod na ako, salary. So syempre, dagan po ko na utang. So, pero grabe ang provision, grabe ang favor. Ako, Lord, pag mag-serve yun si mga dili yun, pasagda. Amen? So karon na kay gulat, dugay na kayo na promotion, dugay na kayo sa trabaho. Ayaw give up. Ayaw give up. You know, some of the greatest things that God do in your life is not when you are on the top of the mountain. Some are when you are learn to stand in the middle of famine. You know, ang Ginoo usahay dili ingon na naka sa tuktok permente. Usahay sa time na kawad-on nimo, dira magpanliw ang Ginoo sa imong kinabuhi. Because waiting, ay mo ganiya, is a test of character and faith. And I will give you the last verse bago ko mag-end, Psalm 56 verse 3. Na kung ganiya, gingon na kanta, I put my trust only in you. Sa ito na lyrics, di ba? Psalm 56 verse 3. But when I'm afraid, I will put my trust in you. Kung karon man gabi una, hadlok na kay ka na, Lord, pila na ni kaadlaw, ng kahadlok sa imong kagulingon, na murag wala man kay plano sa kinabuhi, Lord, but I always panghawakin na verse 56 verse 3. I will put my trust in you bisag sa time na kahadlok ka. So, don't just trust God in your okay days, but even when you are afraid. Dili lang sa okay ko, Lord, tuo ko sa imo pero bisag sa imong mga kawadon, tuo sa Ginoo. Amen ba? Nabatay na sabtan karong gabi una? Amen? So, salamat sa privilege na makapag-share ko ani na word sa inyong atubangan, and I pray that you will kinabuhi nyo ni napagulat sa Ginoo. Pagulat sa Ginoo. Pwede kang sa kalibutan, wala kay pwedeng maasahan. Wala kay
nang magulatan nimo. Ang tao, they will fail you, but God will never will. Amen? So, thank you, and I hope na may natin ang karong gabi una. So, ibalik na ko ang authority kay Pastor Juan. Are we received something great tonight? Nakadawat ba taog dili lang not just to learn but nabay giusab ang Ginoo sa ato ang kasing-kasing karong gabi una. Amen. No, nakadawat ba ka sa imong portion karong gabi una? Amen. So, as we close this message tonight, Kent share to us about to wait on God. No, kasi sometimes I always say this to my prime sa primary, especially I care a lot sa ilahang life, sa ilahang pagka-estudyante, sa ilang pagka-young professionals. Naman ko'y young people nga gihandle nga minyo na apoy young professional, na apoy mga estudyante. It's because if we can't wait, trouble will come sa ato ang life. And guys, tinuod man jud, di ba, naa sa kinatapusan ng pagmahay. Right? Dili pwede nga magmahay ka una, dayon imuhang gibuhat. It's always in the last part sa imuhang life. At the end of the day, you will experience or you will encounter consequence sa mga desisyon ng imong mga gipangbuhat. Talking about waiting, guys, I've been experiencing a lot of transformation sa character sa Ginoo nga iyang gitudlo sa ako. Waiting is very powerful to me. Sa ako ang testimony, it's because God has molded me into like gusto sa Ginoo nga maitabo sa akong kinabuhi. I want you to stand on your feet tonight and let's meditate on the word that we received tonight. Young people, God wants us to wait on Him. God wants us nga mahimo bitaw just like what our speakers said tonight, that God wants us really to trust in Him, that God wants us, while waiting sa atong ipangayo sa Ginoo, serve Him, worship Him. No? Because in every decision we make, kinahanglan wisdom ba sa Ginoo? Lord, is this your will? Will ba nimo, Lord? Imuha na ba ni Lord? Is this the right girl sa ako, you're just a student pa. Lord, is this the right time? Kasi we cannot really receive the response sa Ginoo. Pero I tell you guys, talking about relationship, talking about your job, talking about your promotion, we need to listen carefully sa response ni Lord sa ato ang kinabuhi. How will you do that? How will you know that this opportunity sa imong atubangan karon is the will of God? Guys, through reading the Word of God. Kasi sabi nga ng speaker nato, God is never late. He's always on time. Wala siya nagdali, ang tao may nagdali. Dili makapaabot. Pagbuhat sa desisyon, may palagigwa na ako gibuhat. May palagigwa na ako ito gikuha nga opportunity. Na-left behind na inon ko sa akong ministry. Nasakita na inoon kaayo ko. Perting sakita kaayo sa anay tabo na ko. Why? It's because it's our decision. We never seek for guidance. We never seek for someone nga maka-mentor sa ato, nga maka-guide sa ato. Why? It's because we think that kaya nato ang tanan. Guys, tonight pa lang daan, the message told us that we need someone to guide us. Bro, yan ako na kailangan because I am connected to the Lord. If you are connected to the Lord, then you need to submit to the leaders that nag-submit po kay Lord sa iyang kinabuhi. That's why the speaker told us tonight, imitate those person nga na strong faith diya sa Ginoo. This is a lesson for us not just to learn, but this is also our life for us to be transformed. Before we end this one, I would like to encourage everyone, guys, about this waiting ba? As you close your eyes, because there is a right time, no? We need to, because waiting is also a character that God will form sa ato ang kinabuhi. That's the character nga iyang i-form sa ato, and it is a Christ-like character. Kung naatay kinahiya nga dili ta makapaabot, that's not the Christ-like character. Because usa sa character ni Lord is kabaluta nga mo paabot.